Hoy, babay, atubangan ng mga bisita dre. Ako'y ipaninglan sa tanan utang nimo, atubanga to. Oy dam, nana may dam, asa na ni mong saad? Dam, dako ba kayo itong kantidan nga mong giutang? Kapoy nang balik-balik dili niya. Di mo kaulot bayaran? Tagay ko kwarta be. Kay malagmi sa kamiga okay kagasto nila. Sus, porbida ni mga sawaha ka. Tuga-tuga magaglagla agwa mo kay kwarta. Sus, di ka mapuslan ay. Mapagmula ka kung ako. Ayo, Paps. Oy, si ato dam. Kanang na si Jay Jay. Hala, wala ra ba yan, nilakaw, ngano di ay? Ay hala, narabay misabot ba? Nanguram ko kwarta sa iya ha. Na, pila di giram nimo? Ay, 500 dragod. Kay nakoy lakaw ba? Yan na short man ko. Ay, 500 ra di ay. Nakoy 500 re o, kinala sa gamita. Ay hala, salamat kayo ha. Ikaw na lang kay Jay Jay ha. Ako labing. Uy, Toy, namaligi ka. Ay, Kol. Isugo rin ko ni Mama, Kol. Maningil sa utang nimo. Ha? Saan maningilig utang? Nakautang maray ko ninyo. Imong asawa, Kol. Nakautang mga mama. Ingon yung asawa nga ikaw na babayron. Na, nangutang na puding bayhanang wa nagpahibalos ko ah. Saman, Kol. Mabayad mo, dili. Sige na mo nagligaligay mga asawa, Kol. Uy, It. Napatong gold nagibaligyan ni Madara. Gusto nito ako makuha ba pero offline pa man akong bangko. Di ko ka-withdraw. Lo, unsaon man eh, namahal ra ba ni? Ay sus, uy. Kwarta rice gutan. Walang jud ko ka-withdraw it. Nabalo ka nga no, exceed na man gani puno na akong bangko duha ka buok. Dali ra na. Bantay ka ha, basin ako'y madoubt ani. Ay kabalak ka. Muram tag difference mo kay salig sa kuha. Ako lagi bahala na. Uy, love, naram ka rin. Tara na. Ay timing jud lab kay gikuha ni It ang gold. Basta ugma na lang it ha. Impason ko na. Grabe, nabuntaga na pud ka. Ay pagbuot, kay dili imong kwarta gigasto. Huwag na mangita sa kuha, ing nawala ko, kay kapoy ko. Ayo. Uy, Paps, saag malagi. Saag si mata. Asa imong asawa? Na, nabuntagan ba ito? Na-address sulod, nga naman di ay. Ingna nga maningil ko siyang giutang. Na, utang na pud. Ayo. Ay, boss, na yung mga asawa na, boss. Saan na part utang? Oh, kaya akong asawa dito, nagkulong na to sa kwarto. Kay, wanay kabayad sa iyang gipanguha nga, gold. Napaita na gold pa jud. Pasalamat na lang ko kay sa kuha 500 ra. Na, wa mo ko kabalo tao na na, oy. Ay nasig pabungbuang di abing tawagan mga asawa bi. Kausa na ng mga asawa ba? Kol! Uy, aham ka toy. Kapoy nang balik-balik dili ba? Di ka bayad ang asawa niyo ko labing. Na, naunsa naman ni, oy. Nag-abot naman mo maningilay. Pasudla may binga. Tara. Hoy, babay, atubangan ng mga bisita dre. Unsa bisita oy? Ibagaingan man tika kun mangita sa kuha ing na nga wala ko. Ako'y ipaninglan sa tanan utang nimo, atubanga to. Oy dam, nana may dam, asa na ni mong saad? Dam, dako ba kayo itong kantidan nga mong giutang? Kapoy nang balik-balik dili niya. Di mo kaulot bayaran? Ay kanyo kadtuwa diri para inyong paninglan. Ay hala, sorry dam, mali na di maningil ron. Hala, dapat maghulat rin kung bayaran ni mo, no? Te, basin mo ulit na lang ginulatan ang utang nimo te. Di gyapon mabayaran. Wa ko'y gana makikatubang ninyo. Ano kaniahin man mo diri? Kisa man po'y nag-ingon sa inyo nga nako diri. Imong bana, lain pod. Unsay bana? Wa mo ko'y bana. Trabahante ko raman to. Ay, trabahante dito nimo te. Abi na ko gimong papa. Gilimod yung gusti bagha ko. Suluhan nagbayad.